FM ning atong lungsod sa Don Carlos. Ani ana pud kita karon sa ato ang pagtuon mahitungod sa pulong sa Ginoo, Genesis chapter 1 verse 1. Genesis chapter 1 verse 1, magpadayon kita sa ato ang pagtuon niini ug ato ang ginahisgutan ang mahitungod sa kinaiyahan sa Dios. Okay, so mag-ampo kita. Okay, mag-ampo kita. Langit mo, nung balaang amahan, naging ganghanan sa kanan, sa pangalan ng Ginoong Jesus, Lord, salamat kay Ginoo sa inyong pagkamaayos sa among kinabuhi, Ginoo, sa inyong faithfulness, sa inyong gugma, sa mga favor, O Lord God, sa kusog, sa protection, O Lord God. Salamat kay Ginoo sa mga butang na padayon ninyong ginahimo sa among kinabuhi, O Lord God. Salamat kay Ginoo, galing lain na po nga kahigayunan, Ginoo, may ihatag ka namong Ginoo, nga kami padayon makatuon, Ginoo, sa inyong mga pulong, O Lord God. Padayon nimong panalanginan, naging mga pulong sa pag-iuna, O Lord God. Padayon ka, Ginoo, nga ikaw mismo, Ginoo, ang magpadaya, Ginoo, sa imong kaugalingon, Ginoo. Kanang tagaan nimong double portion, anointing sa Spirit, Ginoo, samtang siya magabatbat sa imong mga pulong, O Lord God. And I pray, Lord, nga ikaw gayud, Ginoo, ang matuboy, Ginoo, ikaw gayud ang mahimaya karong gabi-una, O Lord God. Lord, padayon nimong panalanginan, ang matag usa nga maminaw, O Lord God. Lord, nga tagaan mo kasing-kasing abdi o muna Ginoo. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan, dugo umimaya. Kanimo lamang, O Lord God, in Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Okay. So abrihan na to ang ato ang Biblia sa Genesis chapter 1 verse 1. Genesis chapter 1 verse 1. Okay. In the beginning, God created the heaven and the earth. So sa sinugdanan gimugna sa Dios ang langit ug ang kalibutan. Ato ang giila-ila gid kini ang Dios nga ato ang gisimba. Ug ngano man nga angayan siya nga simbahon, angayan siya nga pasidunggan, angayan siya nga himayaon, angayan siya nga ipahimuot sa ato ang kinabuhi. Siya ang magmumugna, siya ang nagmugna sa langit ug sa kalibutan. Sa pila na kasimana, no, kabulan nato nga pagtuon mahitungod sa Genesis chapter 1 verse 1. So ato ang gitun-an ang the nature of God. What is God like? So ato anong balik-balikon diya sa inyong panimalay, no, balik-balikon ninyo pagbasa ang Psalm 139 aron kini mas masabtan pa nato ang kinaiya sa Dios. Unsay karakter sa Ginoo ug unsa ang nature sa Ginoo. Ang aim nato ani nga pagtuon about the nature of God, what is God like? Ang ato ang aim ani aron masabtan nato ang Dios, maila-ila pa nato ang Dios aron kita mas mahigugma pa sa Dios ug magtuman sa iyahang kabubuton. So tungod kay ang tawo gipanganak kani nga spiritually blind ug nahimulag sa fellowship diha sa Dios, kinahanglan nga kita aron kita nga makakita, no, spiritually, mabuhi na spiritually, paunsa man nato nga ma-regain nato ang ato ang spiritual sight o masabtan nato diha ang Dios. So gikinahanglan nga kita matawo pag-usab tungod kay dili nato masabtan ang mga langitnon nga mga butang, ang mga butang nga dili makita kung kita wala tawo pag-usab. So gikinahanglan nga ang taong usa ka tawo matawo pag-usab aron siya naay sa labutan dinha sa mga langitnon nga butang. O aron nga ma-regain nato ang ato ang spiritual sight ug masabtan nato ang Dios, gikinahanglan nga masabtan nato ang iyahang nature, ang iyahang character. Mauna nga ato ang ginatun-an ang iyahang mga natural attributes. So the natural attributes of God, first, God is omniscient. Omniscient. So ginabalik-balik nato ni ato ani gina-review, gina-remind kay aron dili nato makalimtan ang natural attributes of God. Aron dili nato ma-question kung kinsa siya ug unsa siya ug ngano man nga simbahon gid nato siya. No? So God is omniscient, infinite knowledge. So siya nahibalo sa tanan, nasayod siya sa tanan. God is omnipotent. Number 2, omnipotence,
infinite power gamhanan ang Dios. He is able to do whatever He wills, no? In accordance sa iyahang nature. So ang nature sa Ginoo, He is righteous. Ano, there is no sin sa iyahang kinaiyahan. He is righteous, He is holy. So, ikatulo, God is omnipresent. He is present anytime, anywhere, infinite in space. Omnipresence. God is everywhere present and active. So, ikaapat, God is eternal. So, infinite in time, He is nag-exist na siya daan before pa man ang time nagsugod. So, an existence with no beginning or end. So, sa ikalima, He is unchangeable God. God never changes His nature or character. So, sa kani nga topic, medyo dirita nagdugay-dugay, no? God is unchangeable. So, una nato nga bahin nga ato aning nahisgutan, nga tun-an, His divine constancy. No? Sa iyahang pagka-unchangeable God, God never changes His nature or character. And last, kagabi, nahuman nato ang bahin sa divine faithfulness sa Ginoo. It's still unchangeable. So, dili siya mausab. Dili gyud mausab. God is forever faithful. So, the divine faithfulness of God through Christ, no? Kang Kristo. So, diha kang Kristo, kita nang kabaton og kaluwasan. Kaluwasan nga dili hatag bawi. Kaluwasan nga gihatag sa Dios once for all. So, sa John chapter 3 verse 16, everybody's familiar ani nga bersikulo. Maski dili pa kita magbasa siguro sa Biblia, no? Ma-recite na nato ni siya nga verse. Pero, abrihan gyapon nato ang Biblia kay ngano mas lami nga basahon ang pulong sa Dios, no? Mas nindot siya ang pulong sa Dios ato kini nga higugmaon. Aron kini nga ato ang ginabasa, ma-recite man nato kung sa kuan pa sa Book of Psalms, isulat nimo siya. Sa Psalms or sa Proverbs na, write them sa table sa imuhang kasing-kasing, no? Sa unsa man nga pamaagi ato siyang hinumduman, ato ang memorizon, ma-recite nato sa umaabot, no? Niabot baya ang panahon kaniadto nga bawal ang Biblia. So importante gud kaayo nga magabasa ta sa Biblia, hinumduman nato ang pulong sa Dios aron maski kuhaon man kini kung unsa man ang mga lihok sa yawa, ibawal man ang Biblia, maabot man ang panahon nga ipangbawal ni pangsunugon nila, pero ug unsa man ang naa sa imuhang memory, naa sa imuhang kasing-kasing, dili to nila makawat. No, naa na to sa imuha ang pulong sa Ginoo. Mao nga sa karon pa lang daan higugmaan na ang pulong sa Dios. Basaha kini, hinumdumi kini, ikinabuhi kini, aron kini dili gid kini mabiya kanimo. God is faithful. Ingon ang Ginoo, heaven and earth shall pass away, pero ang iyahang pulong dili gyud. No, dili kani mahanaw ang iyahang pulong. Kung moabot sa mga situation nga ana ata sa situation nga ibawal kini, apan dili ka na nagpasabot nga nawala na ang pulong sa Ginoo, tungod kay ang pulong sa Dios nagpabilin kini sa imuhang kasing-kasing, ug ang balaan na espiritu mao kini ang padayon nga naga-remind kanato, nagapahinumdum kanato. So ang faithfulness sa Ginoo diha kang Kristo, ingon siya dinhi sa John 3:16, kay ang Dios nahigugma pag-ayo sa kalibutan. Kinsa man ang kalibutan diri, ikaw ni ug ako. No? Ang mga tawo ani nga kalibutan. Kay ang Dios nahigugma pag-ayo sa kalibutan, nga siya mihatag sa iyang bugtong gipakatawo nga anak,
Kinsa ka pangutan ay imuhang kaugalingon. Ako na pangutana pud nako ni. Usa ko kadautan, usa ka garbuso nga abog. Kinsa man ko, kinsa ko ug wala ang Dios. No? Kinsa ka ug wala ang Dios, pangutan-on ni imuhang kaugalingon. Kinsa ka kung wala si Kristo? Kinsa ka kung wala si Kristo nagbuhat didto sa didto sa cross? Kung wala to niya gibuhat. Kung wala ta gihigugma sa Dios, kinsa man ta? Abog ra kita. Mga abog nga nag-iyahay og pahambugay, abog yun. No? Abog, hambog. No? No? Gaurus-urus ang abog. Kung moagi bitaw ang sakyanan, gaurus-urus ang abog. Grabe. Abog siya, makapuling, no? Abog nga hambog. Kitang tanan gikan ta sa abog. Gihulma kita sa abog. Apan kita nga mga minugna, grabe ang garbo nato gauros. Mas di wala nato giila ang ato ang magmumugna. Ang mga tao sa kalibutan wala giila ang magmumugna. Mas giila nila ang ilahang kakayahan, ang ilang abilidad, ang ilahang intelektual, ang ilahang pagka-bright, ilahang kwarta, ilang estado sa kinabuhi, ilahang trabaho. Apan kini nga mga tawo, mga ignorante kini. Tan-aw nila nga maayo kaayo ang dagan sa ilahang kinabuhi tungod kay naa sila ni ini, naa sila ni ana. Apan wala sila'y kasayuran, what is the end thereof? Kamatayon dadto sa linaw nga kalayo. Padayon sila nga gakabuta sa mga butang sa kalibutan, sa mga lihok sa yawa. Wala nila gitugot nga manlihok ang balaan ng Espiritu sa ilahang kasing-kasing. Nung nakadungog sila sa pulong sa Ginoo apan, wala nila kana gidawat sa ilahang kasing-kasing. ingon sa Romans chapter 10, diba nga, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Kana tinuod kana kung itugot nato gyud nga ang balaan nga espiritu manlihok sa ato ang kasing-kasing. Pero kung kita mismo ang ato ang espiritu defiant kaayo sa pulong sa Dios nga ato ang nadunggan, paunsa nato mabatunan ang kinabuhi nga walay katapusan nga gasa sa Dios gihatag na niya sa kanato, ug ang nagbayad ni ana mao si Hesukristo. Ingon siya din sa 16, gihatag na siya sa Ginoo tungod kay nahigugma pag-ayo ang Dios sa kalibutan. Kay ang Dios nahigugma pag-ayo sa kalibutan, nga siya mihatag sa iyang bugtong gipakatawo nga anak. Aron kana siya dako kay na siya. Kana nga word. Kung sa kani siya nga word nga that, or sa Bisaya pa aron, importante kaayo na siya. No, dili na siya pwede usbon. Ingon siya diri aron si bisan kinsa, that whosoever. Kana si whosoever. Kinsa man na. Maski ang pinakadautan nga tawo apil ana. Ingon sa diri aron si bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya. So ang kaluwasan, ang gibuhat ni Hesukristo didto sa cross para kadto sa tanan. Dili kadto sa kanang gipamili lang niya. Para kadto sa tanan, sa whosoever. Ingon siya diri whosoever, si bisan kinsa. No? Tigulang man, bata, no? Tanan mahuna-hunaan nimo nga opposite. Kung magbasa bitaw mo sa Book of Proverbs, nga bantayan ninyo nga contrast ang Book of Proverbs, magsulti siya og maayo, nagsulti pud siya para sa dili maayo.
no? Naa jud siya kuan ba? Ang contrast jud siya. Abrihan na to ang kuan be. Proverbs. For example, sa wait lang. Panultihon. For example, there is sa book of Proverbs. Ingon siya din sa Proverbs chapter 27. Boast not, verse 1, boast not thyself of tomorrow. Sa Bisaya. Ayaw paggarbo sa imong kaugalingon sa ugma. Kay ikaw wala nasayod kung unsa ang ipakita sa usa ka adlaw. Wala kita kabalo sa mahitabo. Grabe kay natong pagpanghambog karon unya later on na ay wala na tong gi-expect nga moabot. Ana siya diri, ayaw paggarbo sa imong kaugalingon sa ugma. Grabe nimong pasigarbo sa imong kusog, pasigarbo sa imong kaalam, pasigarbo sa imong kwarta. O to kabalo pareha sa kuan nga kalit lang sunog, no? Katong sa LA. O pagkakuan wala na nasunog. Ayaw pagpagarbo sa imong kaugalingon sa ugma. Kay ikaw wala nasayod kung unsa ang ipakita sa usa ka adlaw. Here's the contrast. Verse 2. Tuguti nga laing tawo ang magdayig kanimo. No, dili jud ta magpasigarbo, lantawa ko. O tan-awa ko, maulamon ko. Dili ingon ana. Daghan kog award, daghan kog medals. Daghan kog kanang mga salasit karon, inotang. Inotang di ay. No? Grabe, salasit dito, mga inotang di ay. Grabe. So, ano ba? Ayaw pagpagarbo sa imong kaugalingon sa ugma. Kay ikaw, wala na sayod sa kung unsa ang ipakita sa usa ka adlaw. Here's the contrast. Verse 2, tuguti nga laing tawo ang magdayig kanimo. Ayaw gyud ipataas ang imuhang kuan. 27. Proverbs 27 verse 1 2. Ayaw gyud ipataas imuhang kuan, inang ipanghambog ang imong kaugalingon ba? No? Murag hilas kita paminaw ba, maminaw sa ato ba, makaingon din nga hilason bayanan ni. Siya may kadayag-dayag sa iyang kaugalingon. Baga kay nang. No? So verse 2, unsa mahigingon? Tuguti nga laing tawo ang magdayig kanimo. Kinay na siguro gapaabot siguro kapag nga dayigon ba, wa mo dyan idayig, ako na lang. No? So, maski na nga walay nagdayig nimo, tuguti nga laing tawo ang magdayig kanimo. O dili ang imong kaugalingon nga baba. Kay daghan gyud kay ni sa atoa. No? Nga gikan gyud mismo sa atoang baba, kita mo'y nagpasigarbo sa atoang kaugalingon. Mga garbuso gid kaayo ta nga mga abog, no? Mo gyud na kanang nature sa abog, mga garbuso kaayo. Di pa gyud mo tuo og Ginoo. Dili pa gyud mo tuman sa Ginoo. No, moingon pa jud kaila kang Jesus Christ, wala. Moingon pa gyud og wala, maski kapila na nakadungog sa pulong sa Ginoo, ikapila na nakadungog sa pangalan sa Dios. Di gyud sila mo ila sa Dios. Labi na ng mga atheist na di gyud. Nya, unsa may ang dagan sa ilahang kinabuhi unsa man, hopeless kaayo na. Maski daghan pa na silang kwarta, empty gihapon ilang kinabuhi. Naa gihapon na sila emptiness sa ilahang kasing-kasing. Apan kung ikaw ana diha kang Kristo, you are perfected.
in Christ. Asa tuguti nga laing tawo ang magdayeg kanimo ug dili ang imong kaugalingon nga baba. Ang usa ka langyaw ug dili ang imong kaugalingon nga kaugalingong mga ngabil. So ingon ana ang kuan ba, ingon ana ang kanang tema po ba sa kuan sa Proverbs ba. Contrast siya. Kuan dere nga mga verses na apod siya dere. Oo, kung sa kuan pa ba ratio, no? Oh, no. 1:1. Oh, yun ana ba. So, kana nga ang faithfulness sa Ginoo tungod kay kita dautan or maski unsa nato kadautan, gamay man itong sala nga nabuhat, dako man ito ang sala nga nabuhat, dautan gyapon ta, dautan gyud ta. Ang tawo dautan. In our flesh dwelleth no good thing. Ug ang gibuhat ni Ginoong Hesukristo dadto sa cross para to sa tanan. Asa diri that whosoever. So ang tanan na ay tsansa nga makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Ang kinabuhi nga walay katapusan, wala na gi-offer sa Ginoo sa Israel lamang. Gi-offer na sa Ginoo sa whosoever, si bisan kinsa. Mahintil ka man, mahudiyo ka man, the salvation, ang gibuhat ng Ginoong Hesukristo dadto sa cross para sa tanan. That whosoever believeth in Him should not perish, no dili gayud malaglag. Maski katupat ang mga nitibo dito sa pinakasuok-suok sa lasang, kung nakadungog ka to sa pulong sa Ginoo, nituo kaniya, dili to siya malaglag. Apan unsay giingon, adunay kinabuhing walay katapusan. Kay ang Dios wala mipadala sa iyang anak dinhi sa kalibutan aron sa paghukom sa silot sa kalibutan. Apan aron ang kalibutan pinaagi kaniya maluwas. Siya nga nagatuo kaniya dili hinukman sa silot. Apan siya nga wala nagatuo gihukman na sa silot. Tungod kay siya wala mituo diha sa ngalan sa bugtong gipakatawo nga anak sa Dios. Ug kini nga pulong si Hesukristo mismo nagsulti niini. Mabantayan ninyo sa inyong Bible red letters. Kanang mga red letters, mga pulong, si Jesus Christ ang nagsulti ni ana. Ug kini tungod kay si Hesukristo nagsulti niini, siya gyud mismo ang isulti niini. Siya matinud-anon gyud siya nga nagasulti niini. Faithful siya ani sa iyahang gibuhat. Mao nga kung bisan kinsa man ang motuo, maski katong nagpatay kang kinsa to? Charlie? Oh, Charlie Kirk. Oh, kung maghinulsol to siya sa iyahang sala, naa siya sa prisuhan, no, nakadungog. Malay mo na ay kung naay muwali dadto or kung makadungog sila sa pulong sa Ginoo or kung naay kanang parehaan sa radio tapos nakuan nila na nadungog nila dito sa prisuhan o na ay magwawali nga niadto dito sa prisuhan. Ug gitugutan gid nila ang balaan nga espiritu nga manlihok sa ilahang kasing-kasing. Hinulsulan nila ang ilahang mga sala. Tinud-anay nga pag hinulsul ha, as in kanang giangkon gid nila nga dili gid sila makaluwas sa ilahang kalag, sa ilahang kinabuhi. Giangkon gyud nila nga makasasala sila. Giangkon gyud nila nga nagkinahanglan sila og manluluwas. Ginulsulan gyud nila ang ilahang mga sala nga nabuhat. Ug gituuhan si Ginoong Hesukristo nga ilahang Dios ug manluluwas. Gidawat nila diha si Hesukristo nga ilahang Dios ug manluluwas. Kanang tawhana mamahimo na siya nga maluwas. O sa John chapter 1,
verse 12. Ingon dinhi nga isa ni siya dinhi apan ingon sa kadaghan sa midawat kaniya ngadto kanila mihatag siya og kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Isipon to siya sa Dios nga iyahan ang anak. No, spirit of adoption, gi-adopt siya sa Ginoo through Christ. So tungod kay giluwas na siya ni Hesukristo. He is sealed by the Holy Spirit maski unsa niya kadautan. Kung kana siya naghinulsol sa iyang mga sala, gituuhan sa Ginoong Hesukristo nga iyahang Dios ug manluluwas. Ang kaluwasan mamahimo niya nga mabatunan ug mamahimo nga naa siya gahom nga mahimo siyang anak sa Dios. Kalami ni ana, our God is faithful God. Kung moingon siya nga ang gibuhat dito ni Ginoong Hesukristo sa cross once for all, o once kas alam, pero para sa tanan. Para kadto kanimo ug kanako. Pero pinakadautan nga tawo, maski mosulti patag na may buotan nga tawo, no? Kitang tanan makasasala man gyud. For all of sin, no? Kabsan kita sa himaya diha sa Dios. Kitang tanan nakasala, maski huna-hunaon man nato nga sayon ra ni nga sala, gamay ra ni nga sala, mura ra ni wala nga sala, tungod kay common siya nga sala. Bali murag sa tawo murag wala na lang na sa tua. Pero actually, ang pinaka-common nga sala, grabe dulumtanan kay na nga sala sa Ginoo. Ang imuhang garbo, ang ako ang garbo, magdumot ang Ginoo sa garbo. Mo na hinungdan nga nung kung sa kuan pag kick out niya si Lucifer tungod sa garbo. Until iniquity found sa iyahang kasing-kasing. Grabe ang garbo. Pero sa atoa, murag wala ra na sa atoa ba? Mingon pag ito, I'm proud of you. No? Kristohanan ta, pero mingon ta, I'm proud of you. Which is, dili ta dapat magsulti o proud. No? Garbo man na. Dapat, ang atong ikuan is, na-please ta. No? Ang Ginoo pud ba na moingon ang Ginoo, I'm proud of you. 'Di ba? Unsa may giingon sa Revelation 4:11 na mapi-please nato siya. Mapahimuot nato siya. No kay ang garbo, ug once man gani ang garbo, gikan mo gud na sa atoa. Unudnon ba? No? 'Di ba kung maunsa pa na ato ang na-achievement ato ang anak or kita na ay achievement o grabe ng post. I'm proud of you. Yun anak ba? No? So, ang espiritu manggod sa kanang sa tao ba nga inubanan sa balaan nga espiritu dili mo mabatonan yun, dili mo mabatian ang kanang garbo ba nga maski sa pagkuhan nga kung i-appreciate niya ang iyahang anak. Salamat kayo sa imuhang pagpaningkamot. Ako nagpasalamat ko sa Dios nga ikaw naagyod ang pagpasidungog diha sa Ginoo. Ang Ginoo gyud ang kahimayaan didto gyud para sa Ginoo. No dili nato kawaton ang kahimayaan nga angay diha sa Ginoo. Ingon sa Book of Proverbs nga okay lang man nga mukaon ta og gamay nga honey. It's okay nga kanang mo-take ta og kanang appreciation ba. Kalipay po ba, para madasig po ta. Pero dili nato kalimtan nga ang himaya para na siya sa Ginoo. And ang gibuhat diri sa Dios para kanin sa kahimayaan sa Dios Amahan. No? Ang grasya sa Ginoo gadagaya. Pero wala pud ni gitugot sa Dios nga tungod kay gadagaya ang grasya sa Ginoo magpadayon pud sa pagpakasala. Ang kaluwasan nga iyang gihatag di naman na niya bawion. We are justified man. Gipakamatarong ta
ni Hesukristo. Gisilyuhan ta sa balaan nga espiritu. He is faithful nga iyahatang giisip nga anak. Si Jesus Christ is the propitiation for our sins. Kita giisip ta niya nga anak, ang Kristohanon, ang usa ka luwas nga tawo. Kuan po na siya, gitawag na siya peculiar, no? Peculiar people. Parehas sa mga Israelites, sa mga Hudyo, they are peculiar people. Yan ang peculiar man sila. Sa kadaghan-daghang mga lahi sa kalibutan, sila gyud ang gipili sa Ginoo. Sa kadaghan-daghang lahi sa kalibutan, diha gyud gipili sa Dios nga diha magawas magikan ang ang manluluwas, ang Messiah, ang manluluwas sa tibuok kalibutan. Sa Book of Isaiah, gimension na niya dira nga ang kaluwasan, ang Savior nga moabot is para sa tanan, dili lamang para sa Israel. Kalami ni ana. Ug sa Old Testament pa na siya ha. Pero ang faithfulness sa Ginoo nagpadayon hangtod karon ug hangtod sa hangtod. Wala taniya gitalikdan. Wala na usab ang hunahuna sa Ginoo. Di na lang nako apilon ang mga hintel. No? Wala gyud, di nako apilon ng mga Pilipino. No? Kay ngayon nga ang mga Pilipino kurap. Ang mga lain nga nasod kurap. Actually, kitang tanan kurap. Sa tong hunahuna, sa tong pamakba, sa tong kasing-kasing. Ilaha, makaingon tag kurap tungod kay sa kwarta. No? Pero naa sa ato ang unod ang pagkakurap. In our flesh dwelleth no good. No? Naay time nga gikainggitan nato ang ato ang katrabaho. Dautan nato siya. Gikurap nato siya. Ang iyahang reputasyon. Di gid ta makaingon nga ikurap man ang tawhana, kurap na sila ay nagbutuha yung anak. Ibali daw na siya nga pangutana sa imong kaugalingon. Susihon nato ang ato ang kasing-kasing. Makaingon gid ta nga kurap gid po di ay ko. Greedy po di ay ko. Covetous po di ay ko. Idolatrous po di ay ko. That's why we need the Word of God. Mao na nga gatuon ta sa pulong sa Ginoo kay tungod kini makatabang kini sa ato ang pagkinabuhi as Kristohanon sa matag adlaw. It helps us na ma-remind ta sa ato ang kung sa kuan pa ba to ang katungdanan, no, sa atong pagka-Kristohanon. Kinahanglan dili man kita gyud maka perfect, no? Kada adlaw kita makasala apan pangayuan nato ug kapasayloan ang ato ang sala. Dili nato higugmaon ang ato ang sala. Sa Romans chapter 1, ang magbuhat sa mga butang, mga unod-unod nga mga butang. Basahon nako diri. Dili ko naga-point sa certain person ha, pero kini siya ikaw ug ako, no? Kitang tanan ang gihisgutan ani. Ingon dire sa Romans chapter 1. Verse 21. Sugdan na lang ako sa kuan sa 19. Tungod kay kanang mahimong mahibaluan, mahitungod sa Dios, nadayag diha kanila. Kay ang Dios nakapakita na niini ngadto kanila. Kay ang dili makita nga mga butang, mahitungod kaniya gikan sa pagmugna sa kalibutan,
sa tin-aw nakita nga gisabot gisabot. Oh, kailangan pa nato basahon ni English ba kabalot tag unsa ni iyang Bisaya dire. Nga gisabot pinaagi sa mga butang nga nangahimo bisan ang iyang walay katapusan nga gahom. No, makita gyud nato dire ang nature sa Ginoo, no? He is omnipotent. He is eternal. He is unchangeable. Sa tungod, verse 20, kay ang dili makita nga mga butang, mahitungod kaniya gikan sa pagmugna sa kalibutan sa tin-aw nakita, nga gisabot pinaagi sa mga butang nga nangahimo, bisan ang iyang walay katapusan nga gahom sa pagka-Dios. Mao nga sila walay ikapangulipas. Kitang tanan, without excuse gyud ta. Kay sa ikapila man, no, gikan pa sa tuang pagkagamay, makadungog naman ta sa pulong sa Ginoo. Makadungog naman ta sa ngalan sa Dios. Wa gyud tay excuse. Naski mo ingon tag wa man ko kaila anak niya, wa may nagsulti kanako. Di ba sa mga eskwelahan na ay gatudlo sa pulong sa Ginoo? Di ba maski sa imuhang ginikanan mag-ingon nga magsimba ta, makadungog lang kag ingon og simba. Maski ang imuhang pamilya wala pagasimba, pero ang imuhang friends mayngon dili ko mag-uban kay magsimba mi sa Sunday. So makapangutana mo gyud ka na agud kay ma-encounter jud nimo ng pulong sa Ginoo, ang ngalan sa Ginoo. Mauna nga ikaw ug ako wala gyud excuse. Verse 21, tungod kay sa diha nga sila nakaila sa Dios, sila wala mihimaya kaniya ingon nga Dios. Di mapasalamaton apan nahimo nga kawang diha sa ilang mga imahinasyon ug ang ilang buangon nga kasing-kasing nangitngitan. Nagapahayag sa ilang kaugalingon nga mga maalamon, sila nangahimong mga buang. Og miusab sa himaya sa dili madunuton nga Dios ngadto sa usa ka dagway nga gihimo sama sa madunuton nga tawo. Unsa man na? No, idolatry. Dili man madunuton ang atoang Dios. Apan tungod kay maalamon ka lagi, nagbuhat ka, naghulma ka dinha. Kay naa kay kaugalingon imong rason. Ingon ang Ginoo, dili ka magbuhat ni ana, dili ka mag-bow down, di ka musimba ni ana. Kay naa man kay kaugalingon nimo nga rason, mo kana gibuhat na nga madunuton. Nahimo na hinuong kawang. Tungod kay sa diha nga sila nakaila sa Dios, sila wala mihimaya kaniya ingon nga Dios, ni mapasalamaton apan nahimo nga kawang diha sa ilang mga imahinasyon ug ang ilang buangon nga kasing-kasing nangitngitan, nagapahayag sa ilang kaugalingon. Mao na ni katong nagpanghambog sa iyang kaugalingon, no? No, boast not thyself of tomorrow. Asa nagapahayag sa ilang kaugalingon nga mga maalamon, sila nangahimong mga buang. Og miusab sa himaya sa dili madunuton nga Dios ngadto sa usa ka dagway nga gihimo sama sa madunuton nga tawo. Ug sa mga langgam ug sa tag-upat ang tiil nga mga mananap ug sa nagkagakamang nga mga butang. Tungod niini ang Dios usab mitugyan kanila ngadto sa kahugawan, pinaagi sa mga kaibog sa ilang kaugalingon nga mga kasing-kasing aron sa pagpakaulaw sa ilang kaugalingon nga mga lawas tali sa ilang mga kaugalingon. Kinsa miusab sa kamatuoran sa Dios ngadto sa usa ka bakak ug misimba ug mialagad sa minugna, labaw pa kaysa magmumugna. Genesis chapter 1 verse 1, kinsa ang magmumugna? Ang Dios.
nag-exist na siya daan before time. No, He is eternal. He is omnipresent. He is omnipotent. He is omniscient. He is unchangeable God. Apan, kita nga mga minugna, wala nagsimba sa magmumugna. Yung diri kinsa miusab sa kamatuoran sa Dios ngadto sa usa ka bakak. Usa ka bakak kana nga ikaw magsimba og Dios. Usa ka bakak kana nga kana representar lang sa Dios, dili na wala naghatag og kasuguan ang Ginoo nga ingon ana. Kinsa miusab sa kamatuoran sa Dios ngadto sa usa ka bakak ug misimba ug mialagad sa minugna labaw pa kaysa magmumugna. Kinsa dalaygon sa kahangturan. Amen. Verse 26. Tungod niini nga hinungdan, no, ang pagkadaotan sa tawo. Tungod niini ang hinungdan, ang Dios mitugyan kanila ngadto sa mangilad nga mga pagbati. Kay bisan ang ilang mga babayi miusab sa naandan nga kagamitan ngadto ni anang supak sa kinaiyahan. Ug sa samang paagi usab ang mga lalaki nagabiya sa naandan nga kagamitan sa babayi na nga sunog diha sa ilang kaibog sa usa ngadto sa usa nga lalaki uban sa mga lalaki nagabuhat ni anang dili angay ug nagadawat diha sa ilang mga kaugalingon ni anang angay nga balo sa ilang kasaypanan. Ug bisan nga sila dili buot mo pabilin sa Dios diha sa ilang kahibalo, ang Dios mitugyan kanila ngadto sa usa ka salawayon nga hunahuna sa buhat ni adtong mga butang nga dili angay, ingon nga napuno sa tanang pagkadili matarong, daotang pakighilawas, pagkadautan, pagkamaibugon, tinguha sa pagpasakit sa uban, puno sa kasina, pagbuno, pakiglalis, paglimbong, daotang tinguha, mga tabian. Mga maritis na. No, di na ito magmaritis. Mga tigpanglibak. Na, maugid ni. Mga madungtanon sa Dios, matinumanon, mapagarbuhon, mga tigpanghambog, mga tigmugna ug daotan mga butang, masinupakon sa mga ginikanan. Ingon diri, walay sa labutan, mga dili mutuman ug kasabutan, walay natural nga pagbati, dili mulukmay, dili maluluyon, kinsa kani katutanan nga mga gipang-mention. Kinsa nakahibalo sa paghukom sa Dios, nga sila nga nagabuhat sa maong mga butang takos sa kamatayon. Kitang tanan takos sa kamatayon. No, di man kaning tanan siguro ato ang nabuhat pero naapil gihapon ta diri sa listahan. No. Kinsa nakahibalo ingon baya diri tigpanglibak kanang mamakak magbuhat o daghan dinhi. Wa gyud tay lusot, no? Without excuse gyud tang tanan ani. Ingon diri kinsa nakahibalo sa paghukom sa Dios nga sila nga nagabuhat sa maong mga butang takos sa kamatayon. Ikaw ug ako takos kita sa kamatayon. Unya ingon pa gyud dinhi, dili lamang nga nagbuhat sa ingon, dili lang pud ay ang katong mga nagbubuhat ato. Apan katong aduna poy kaniyang apan adunay kahimuot diha kanila nga nagbuhat kanila. Nga kita nahimuot pud sa pagbuhat nila og daotan. Takos pud ta sa kamatayon. No? Takos pud ta sa kamatayon. Apan ang Dios nihatag kanato og kagawasan ani, kaluwasan. No?
Ang Dios tungod sa iyahang kadako sa gugma sa kalibutan, dili siya gusto nga na ay mahiagom dito sa impyerno, nasayod siya nga kitang tanan nakasala ug ang bayad sa sala mao gyud ang kamatayon. Pananggasa sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Diha kang Kristo nga ato ang Dios. Ug ang Dios matinumanon siya sa iyahang pulong, sa iyahang mga saad diri ka nato. As Christians, as believers, ingon ang Ginoo, I will never leave you nor forsake you. No? Iyaha tang giisip nga iyahang mga anak. We are the saints. Ang mga magtotoo diha kang Kristo. Ug salamat kaayo sa Dios sa kadako sa iyahang gugma, ikaw ug ako nakabaton og kaluwasan, nakabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Dili na kita angayan nga maadto pa sa kamatayon, no? Dito sa impyerno, dito sa linaw nga kalayo. Angayan na nga pasalamatan nato diha sa Dios. His divine faithfulness in Christ, no? In Christ. Para sa mga believers. Huktan nato na ato ang masaligan ang pulong sa Dios nga dili ta niya biyaan, dili ta niya isalikway. Hinulsulan nato atong mga sala. He is faithful and just to forgive us. So, choose life. Believe in the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Let's pray. Okay, magpapita. Nagit na nung wala ang amahan na labing gamhanan sa kanyang Lord. Salamat kayo sa inyong tulong, Lord, sa inyong kadayanan, Ginoo, sa mga isang anak mo, Lord God. Salamat kayo, Ginoo, sa inyong kadayon, Ginoo, pagpahimangno, manamong, Ginoo, pagbadlong, pagdasik, Lord God. Salamat kayo, Ginoo, sa inyong mga pulong, Lord, di imong gi-refill, Ginoo, kinsa kami, Ginoo, diya sa inyong akubangan, Lord God. Lord, nga, kanang kaming tanan, Ginoo, is nakasala gidiha kanimo, Lord, wala gyud exempted kanamo, Lord, kay kini mga butanga, Ginoo, amo gid kining nahimo, Ginoo, diha, Ginoo, sa matag adlaw, Ginoo, nga among pagkinabuhi, Lord. Pero salamat kay Ginoo sa imong grasya, sa imong gugma, Ginoo, sa gasa sa kaluwasan nga imong gihatag sa matag usa kanamo, Lord God, nga sa dihang amo kang gidawat sa among kinabuhi, na ginulsol kami o amo kang gitugutan, Ginoo, nga among Dios manluluwas sa among master sa among kinabuhi, Lord. Imo kami tagaan og kanang higayunan nga mahimo kami nimo nga mga anak, Lord God. Salamat kay Ginoo sa padayon nimo, Ginoo, nga pagpaila sa imong kaugalingon sa among kinabuhi, Lord, nga kung wala ka, Ginoo, wala gid kami mahimo, Ginoo. Wala gid, Ginoo, ang imuhang kaluoy, ang imong grasya kanamo, Lord God. Dito gid kami diretso, Ginoo, kada sa linaw nga kalayo, Lord God. Salamat kayo, Lord God, sa imuhang kanunay, Ginoo, nga kanang imuhang mercy, Ginoo, sa matag adlaw kanang sa matag adlaw, Ginoo, is brand new, Lord God. Nga kanang ikaw, Ginoo, nga kanang mapasayloon ka, mapailugon ka sa matag usa kanamo, Lord God. Salamat kayo, Ginoo. I pray, Lord, na kini mga pulong, Ginoo, nga among nadunggan karong gabi una, Ginoo, bisan pa man, Lord, katong mga naminaw, O Lord God. Lord, I pray, Lord, nga ikaw pa dayon mamuhat, Ginoo, nga ang matag usa, Ginoo, tagaan imong kasing-kasing, Ginoo, nga madinawaton sa imong mga pulong. Tubuti ang imong balaan nga espiritu, O Lord God, nga mamuhat, O Lord God. Nga ang imong mga pulong, Ginoo, dili ka tumulabay nga kawang, Ginoo, bagkus, Ginoo, Lord, mahimo ka tong paglaom sa matag usa, O Lord God. Lord, nga ikaw lang yun ang among paglaom, Ginoo. Salamat kay amahan sa imong gihimo karong gabi una, dalaygon ka sa walay katapusan, dumawon himaya kanimo lamang, O Lord God. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Choose life. Believe in the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved in thine house. Good night, everyone. Oh.